Daghana bitaw nga tubog sa akong pukot karon mga badi. Ang kapait lang kay medyo baw-baw ng ubang kay nibaho na manggod ang tubig diri sa moa. So for today's video mga badi, uban niko kay magpanibaw ta sa ako ang pukot karon kay medyo daghang gyud kuha karon mga badi kay padulong na pud paatas ang tubig diri sa moa. So mao ni nga baruto ako ang sakyan mga badi. So baruto ni sa ako ang papa mga badi. Duami nga mangisda sa akong papa mga badi pero isa ra among gigamit nga baruto. Dili makadagan ang baruto kung wala na bugsay, so kuhaon sa nato natong bugsay diri sa may sagbot mga badi. Kamo ra man ning isuksok diri ang dapita pag muuli nami padulong sa balay. Ako na po dan siya kana man ang bughandos mga badi kay medyo nalaksa na gyud ni siya. Halos ingani gyud tanan ang style sa among baruto diri ang mga badi. Bago din ni siya nga mga design nga baruto diri sa mo ang lugar mga badi kay katong una nga mga baruto mga badi kinulit pa to sa kahoy gyud siya, so dili ing ani nga postura banga kani siya kay tabla naman gyud ni siya mga badi. Kung papiliyon gyud gibitaw ko nga baruto katong kinulit sa kahoy ug kani nga tabla mga badi, mas piliyon gyud nako tong kinulit sa kahoy kay mas lig-ong gyud to siya. Dugay man gyud to siya 12 years kani siya kay pinakatas na ni 5 years. Pila ra may dagan sa tuang baruto mga badi, nakabot na dahil diri sa ako ang pukot, so daghan gyud kaay sa kuha nga mga puyo tan-awa ra gud ninyo mga badi. La na lang lutaw ng uban nga puyo mga badi kay baho naman gud nga tubig, basing ani ng kolor sa tubig diri sa mo, so medyo baho na gyud ni siya. Daghan gyud kaay akong tubog karon nga puyo mga badi, mas minus ra ang isda og Taiwan mga badi. Diri man gud sa mo basta mo ba kung diri ka sa basakan manaan mga badi, amudas magyud mo diri makalamang gud nimo nga daghan nga kuha kaning puyo mga badi. Kung sa lasang pud ka manaan mga badi, ang daghan pud nimo kuha dito kanang isda og Taiwan mga badi kay kaning puyo diri ra man gud sila sa basakan, kay ang kauno man gud nila ani diri sa basakan mga insekto. Mao nga daghan kaayo ni dasmag sa kuha nga puyo mga badi kay kani nga ako ang gitaanan mga badi, direct man gud ni sa ilawom, so giabot ni siya backwater, so mao na ilang gikaon kanang humay bitaw mga badi. Pud ako karon nga nadami sa mo ang kahumayan diri sa mo ang lugar mga badi kay giabot man aning backwater nga tubig. Dili na gud mapuslan aning mga tanom aning mga badi kay manggalata man ni siya kay naabta man siya baho nga tubig. So ngano man pud mubaho man ang tubig diri sa mo ang mga badi. Magbaho man gud siya tungod aning mga sagbot nga tuwa sa lawom sa tubig, unya dugay siya mahubsan, sumao ang mga sagbot dito sa ilawom manggalata, sumao to siya mohatag og kus nga mubaho ang tubig diri sa mo ang mga badi. Sumao pud na siya makalata sa mo ang tanom diri ang mga badi kung maabtan pud siya aning baho nga tubig. Kung magubas na siya mga badi, ako ani siyang video nagpakita na ako sa inyo kung unsa na ang status sa mga tanom dito sa ilawom sa tubig mga badi. Apod ko niya basahan dito sa akong post mga badi kung asa ba daw nigikan ning amo ang tubig diri sa mo ang lugar. Kay kaning among lugar man gud diri ang mga badi naagid siya bulan nga ting-ulan December padulong Marso mga badi. Mausab nga gitawag ning amo ang lugar nga agusan mga badi kay agusanang gyud ni siya tubig, kay ang tanan tubig dito sa taas tubig sa Davao del Sur ug tubig sa agusan del Sur mga badi diri gyud ang tanan sa amuahan. Kay kaning amo ang lugar nga agusan del Sur mga badi nakawa among gyud ni siya. Nya napalibutan mig mga bukid mga badi. Tapos kaning amo ang lugar nga agusan del Sur mga badi mao ning pinakaubos nga area nga bahin sa agusan del Sur mga badi. Mao nang panahon na bulan sa tig-ulan diri sa amo ang mga badi, ang tubig gikan sa taas diri gyud ang tanan sa amo agi padulong na pud pagawas sa sapang agusan mga badi. Kita mo ang